Ako dahil Brad James Consensino, taga Davao ko, di ko taga diri sa Bohol. Suroy ra ko diri og nay mga kalihukan sa ministry o niini sama ni ining kalihukan sa pagbarog ni ining maong pagpahayag sa kamatuoran. Mga igsoon, daan pang ganina ni barog ko ganina nga misulti ko nga makasabot ko ni Pastor Archie kay tungod maura man mig baruganan kaniadto. Sa mga wa masayod po mga igsoon, kami nga pamilya gikan sa pamilya dito sa Davao, mga pamilya mi ug mga pastor ug pastora. Nagdako ko nga protestante, nahulma ko nga protestante, nakakaton ko ingon nga protestante. Pero naunsang pagkaunsahan man nga sa diha nga among pamilya nga nagpuyo diha sa kinabuhi nga pagka-protestante, gihulma ko isip nga protestante. Gikatunan ko isip na protestante. Nganong nahimo man karon nga mibarog sa inyong atubangan isip usa ka Katoliko. Tungod lamang mga igsoon sa usa ka rason. Kay nakita nako nga ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo walay lain kundili ang simbahan nga gitukod niya nga maong simbahang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unsa may baruganan na to mga igsoon, nganong nakasulti ko sa akong pagpamalandong 10 years ago, way back 2015 sa dihang nag-converted ko sa Katoliko. Unang mga igsoon, nakita nako ang maong gipahayag sa mga Catholic faith defenders nga maoy masulat dito sa balaan nga kasulatan nga mao ang Biblia. Sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Klaro ang gisulti dito, ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Unsay gisulti sa Biblia? Si Kristo mao ang nagtukod og simbahan. Ikaw mao si Pedro. Wa gyud sa mingog ikaw mao si Archie. Ang iyang gisultihan, ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato, tanaw react dayon no. Ikaw mo si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Kinsay magtukod? Si Kristo. Nganong si Kristo may magtukod? Balik tang niadto sa propesiya sa kasulatan sa Biblia. Daniel Kapitulo 2, versikulo 44. Nga moabot ni ining maong tagna nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian. Unsay gingon sa Biblia? Ang Dios magtukod og usa ka gingharian. Karon, pag-abot sa Mateo 16:18 nga mao'y katumanan, gitukod ni Kristo ang simbahan nga iyang gitukod ngadto kang San Pedro. Ug misulti siya, ikaw si Pedro, ug sa ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan gani ang kanghaan sa kamatayon, dili makabungtod niini. Karon ang pangutana diha mga igsoon, nasulod sa kung hunang-huna sa diyang protestante pa ko, unsa man ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay daghan man kayo ang mga simbahan nga gitukod ni Kristo. Kung tanawan nimo nagtukod po si Pastor Archie, nagtukod po ang mga iglesia ni Kristo, Seventh-day Adventist, Jehovah's Witnesses. Asa man gyud ko niani padulong. Nakahinumdum ko nga nabasahan nako sa Biblia. Sa Buhat Kapitulo 7, versikulo 48. Unsa may gisulti sa Buhat 7:48? Ang Dios dili mo puyo sa balay nga tinukod lamang sa tao. Unsa day gisulti sa Biblia? Ang Dios dili mo puyo sa balay nga tinukod lamang og tao. Karon ang pangutana, unsa man ang balaya, brad? Balay ba na kapuloy-anan? Ingon sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Buot pasabot, ang Dios dili mo puyo sa balay nga tinukod lamang sa tao, o ang Dios dili mo puyo sa balay nga tinukod o sa simbahan nga tinukod lamang og tao. Ang pangutana karon kina Pastor Archie o sa ubang reliyon, kanang inyong simbahan kinsa may nagtukod niana? Ang Dios ba o ang inyong pastor nga mo'y usa ka tawo lamang? Og mao nay akong gipamalandungan mga igsoon, sa diyang akong giutingkay ang panahon kaniadto nga akong gipangutana ang akong pastor, pastor, kinsa man gyud nagtukod niining atong simbahan? Sa diyang miangko ng akong pastor nga siya mo'y nagtukod, nakapamalandong ako ngang simbahan nga akong gipasakupan kaniadto tinukod lamang og tao. Mo nang sa walay pagduwa-duwa akong gipangita ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo.
O kay dili man ako makitaan kaniadto, mao nang nibalik ko sa kasaysayan. Usa sa referensya sa kasaysayan sa International Encyclopedia Volume 15 page 520. There are two equivalent definitions of the Catholic Church, both human and divine, same to its founder, Jesus Christ. Nga bisan gani ang kasaysayan o ang referensya nagpamatod nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo walay lain kundi ang simbahang Katoliko lamang. O dito nako napamanangtugan nga sa akong pag-utingkay sa banaan nga kasulatan napamatud-an nga ang simbahang Katoliko ang gitukod ni Kristo. Muna February 2, 2015 nagpabunyag dayon ko sa Katoliko. Hinaot unta nga mo'y unta bahut buhaton usab ni Pastor Archie nga mobalik sa simbahang Katoliko. Kay kami nga mga converted na si Pastor Paul Alima, former Jehovah's Witnesses, na si Brother Jando, former SDA, o dagan pang mga converted, mugakos niya og taman pabalik sa simbahang Katoliko. Mana Pastor Archie, hagi ito ka balik sa simbahan ng Katoliko, may gituod sa atong Ginoong Hesus Kristo. God bless you, dagang salamat, maayong hapon sa tanan.